fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 30, 2020, Thursday. Mass intentions for 6 p.m. Mass petitions. Complete healing, spiritual healing, and fast recovery of Father George Militante. Jacinta Patalinghog, Abangan, and Aranzado families. Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Gotelara, Trinidad de Cuba, Walter Dijos, Francis, Cynthia Jose Protasigaco, Arnold Piner, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Kalibalanga Family Tree, Dines Ana Leonela,
Denise Marie, Denise Teresus, Denise Bernardus, Denise Lionel, Kabilan family, Alex de la Calzada Vicky, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for the work of Luis Miguel and Alera Lucas in Marco Polo, for Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship, for good intentions of Maria Divina Indrina, for good life, good hearts, guidance, good health, safety and protection of Kenneth Flash, Teresa Charis, Kesha Francisca, Mildwin, Cesar, Shai, Claire Cesar, Cheska, Colleen, Tristan, Alexine, Daryl, Zuzu, MM, Ruel, Violi, Amor, Cheska, Antonio, Richel, the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Rinaldo Bocado Jr., Hilbert Cuemco and families, for safety, pregnancy, and delivery of baby of Tristan Alexin Sabiliano, for the safety of the people of La Carlota City, good health of all the members of the families, healthy, successful, and safety pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all disease, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene Inclino and families. Mass Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine, Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Ruela del Campo, Marlo Castro, Ruela, Castro clan, Tising family, Juju and Ida del Mar, Tuhoy and Acedera family, Christine and Abeth, Danilo, Consuelo, Bacusmo and families, Rebecca Gentilo and families, Jason Veracu and family, Ortiz families, Laurentis families, Aldwin Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Rites and families, Chito and Grace Galang, MM Tuazon and families, Inclino families, Divina Bucado and families, Mr. and Mrs. Bush Ruaya and families, Devora Ruaya, Cuemcos families, Enriquez families, Gloria Liquen and families, Helen Parantar and families, Cartesiano families, birthday of Erlinda Fos Calza, Pablito Acedera, Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galeon, Domenga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo Cesar, Giancarlo Michael Nuan, Juanita Mateldi Jewel Fe, Silas, Chupilo Crispin Jr., Nicanora Eulalio Recitituto, Diosdado Lilibeth, Mary Ann Noneto, Mateldi Felix, Ferry, Alex, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shilani, George Sr., George Jr., Nenita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Vidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lee Fong, Cristituta, Betis, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Anacorita, Ronaldo Manorinia, Elisa Pablo, Agnes, Nieves, Hugo, Crisante, Josefina, Antoniano, Palcedo, Radora, Bandilla, Cometa, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Ate Paterno Besinia Jr., Ruben, Antonieta, Chanora, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, Benjamin Sr., Cesar, Loreto,
Elita Ronald, Ricardo Lita Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotena, Emerciano, Florendo, Federico, Jovita, Pilar, Bernardo, Azuzana, Jovita, Gloria, Edward, Eva, Delia Mengo, Danilo Tangpus, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Weda, Nif, Elena Oping, Victor, Berting, Gorio, Enes, Jesus, Florencia, Mertu, Rita, Lalucha, Iniego Sr., Angeling, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, Demetrio, Bernardo, Bernardita, Isabel, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zudico, Hannah, Ray, Luisa, Elpidio, Karing, Corazon Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Uy, Cristituta Uy, Edelberto Uy, Bernardita, Isabel, Bernardo, Manuel, Hermine Gilda, Fructosa, Marcelo, Maxima, Cleto, Erlindo Sr., Susana, Porfiria, Edgardo, Tomas, Carmen, Natividad, Manuel, Adela Perez, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Munching, Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isedra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Ronaldo, Julieta, and Ismael. Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Jennifer, Espirito, Boise, Esther, William, Rudy, Vicente, Caridad, Maria, Gavino Sr., Vicario, Gavino Jr., Nanding, Lourdes, Arturo Sr., Marcelina, Sebastian, Anatalio, Anastasio, Pastor, Dolores, Herminio, Cesar, Julieta, Ben, Lelia, Mario, Michael, Beatriz, Mario, Michael, Bibi, Mario, Clem, Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Pacencia, Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel, Cesar Sr., Manuel, Presedes, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto, Sr., Josefina, Agristina, Agustin, Romulo, Francisco, Maria Lourdes, Ordonia, Justiniano, Abadia, Josefus, Peregrino, Emi, Juscoro, Solidad, Basilia, Honoroyo, Eutikio, Rena, Bienvenida, Antonio, Cacuelala, Carlos, Gadian, Gabuya, Manolo Cambanting, Concepcion, Manorinia, Nemisio, Manuel, Jefferson, Junaide, Melicio, Wilson, Primitivo, Ramel, Rey, Evangelino, Andrew, Consolacion, Webster, Innocentes, Victor, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Pracedes, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, Joseph, Inez, Hereno, Sidney, Brigada, Antonio Sr., Sidney, Margie, Pracedes, Gerino, Joseph, Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Emes, Epifania, Jacintina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Vinacio Sr., Enriquito, Lucia, Leon, Jose, Rinaldo, Rosing, Felix, Rubencio, Dining, Albert, Opilia, Eduardo, Luisa, Afeye, Annie, Leno, Cecilio, Radasa Sr., Iluminado, Elisa, Rinaldo, Candida, Carminita, Pat, Divino, Lauro, Mayet, Sabiona, Feli, Cora, Domoran, Felicitas, Alex Flor, Placivi, Juninio, Jurel,
Angel Felicitas Mariano Que, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., deceased Filmuso guards and Filmusa clients. Pat Belsinia Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Lionel, Marvin, Carmen, Alberto, Atequea, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Maria Edna Castro, Francisca Embalzado, Alex Atonoza, Murakami, Virgilio Ninyal, Jesus, De Los Reyes, Edgar, Emelio, Cirilo, Modista, Norwin Betonio, Rafeno, Raimundo, Erenio Sr. and Jr., Noime, Reneldo Sr., Elisi, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Rufino, Raimunda, Niome, Erenio Sr. and Jr., Timoteo, Alfredo, Hani Lee, Cospecio, Marcelo, Dolores, Amado, Ricarda, Demetrio, Erlindo, Almodel, Edna Cabasi, Magdaleno, Maria Elias Sr., Romeo, Maria Daisy, Ramon Sr., Agustin Jr., Leonido, Condrada, Alan, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Floro, Jano Reeve, Inocencia, Narciso Jr. and Sr., Fidel, Monica, Gleceria, David Pias, Maria Yolanda Pias, Pablo Liquen, Rosalia, Pipito, Ellen, Lorenzo Tampos, Roberta, Bacayo, Felipa, Loleta, Lilibeth, Francisco, Zuzima, Seferino, Priscilla, Herbert, Elena, Crispina, Florentina, Leonara, Betito, Francisco, Gregoria, Bonifacio, Agpita, Nelo, Permin, Leon, Miliano, Feliciano, Adeliada, Sofia, Ala, Premo, Strela, Benigno, Eddie, Eugene, Leonara, Tasion, Pelar, Sui, Nikias, Feliciana, Mining, John Ray, Carmen, Elisa, Rico Padayhag, Cornelio, Consolacion, Padayhag, Trinidad, Drama, Benjil, Carlos, Guthong, Ambrosio, and Asuncion, Servillon, Brent, Emerito, Avayap, Manolita, Briz, Juana Nacorda, Rodolfo Lorenzo, Rosario Conanan, Sotera Megalen, Teresito Yap, Catalino Villaber, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distua, Beldomero Nadal Sr., Antonio Ella, Jose and Esperanza Distua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lin, Magdalena Ophelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doretio, Nita, Esmel, Teresita, Tampos, Sumawas, Domingo Dolgiome, Paul, Chris Lauras, Wenceslao Laplana, Tita Alvarez, Constancio, Pipito, Cyril, Teresa Calabia. 5th Day Novena of Erlindo Almodel, 40 days of Armando Furtos, Erlinda Alvarez, Constancia Sabilia. 7th Day Novena of Jared Rins in Toma, Death Anniversary of Presentacion, Jubilag Vicente Violanda. 4th Day Novena of Heather Clauripunte. 3rd Day Novena of Jonathan Sotes. 9 days Mass Souls for Alex de la Calzada. Birthday of the late Cometa Alvarez. Lefty Veloso, Rudy Aglipa Sr. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who have died of COVID-19.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kag gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita lang sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang mga mahan ug tig panalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuloy kami nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyogariban kanimo ag sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gignan ako sa Ginoo, lakaw ngadto sa balay sa tighimog kolon, ug dito ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako ug dito nakita ko ang tighimog kolon nga nagtrabaho. Kung makita gani niya nga usa ka kakolon dili maayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa og buhaton og laing butang. Unya gignan ako sa Ginoo, dili ba mahimo ko kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tighimog kolon? Kamo ani asa kung kamot ingon sa minasang yuta diha sa kamot sa tighimog kolon. Ako ang Ginoo maoy nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, bulahan silang kansang hinabang mao ang Diyos ni Jacob. Bulahan sila kansang hinabang mao ang Diyos ni Jacob. Dayga ang Ginoo kalag ko, daygon ko ang Ginoo sa tibukong kinabuhi. Awiton ko ang kadayganan sa akong Diyos, samtang buhi pa ako. Bulahan sila kansang hinabang, mao ang Diyos ni Jacob. Ayaw ibutang ang imong pagsalig diha sa mga kadagkuan, diha sa tao diin walay kaluwasan.
Sa pagbulag sa iyang kalag, mubalik siya ngadto sa iyang yuta. Niadtong adlaw magwagtang ang iyang mga laraw. Bulahan sila kansang hinabang mawang Dios ni Jacob. Bulahan siya kansang hinabang mawang Dios ni Jacob. Kansang kalauman ana sa Ginoo nga iyang Dios, nga maoy magbuhat sa langit ug sa yuta, sa kadagatan ug sa tanan nga anaa kanila. Bulahan sila kansang hinabang mawang Dios ni Jacob, palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan ang gingharian sa langit sama sa usab usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag, mga walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Wani ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Ug gitambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. O mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilo ni ining mga sambingaya, mibiya siya ni adtong dapita. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. Mga kaigsuonan ko karon nga sa to ang gusto nako pamalandungan nato ang unang pagbasa. No kay na-inspired ko samtang nagpaabot ko dinhi sa to ang kanang sa Santos nga misa. No kay naamag ko na istorya nga ang ato ang duha ka batan-on mga leaders nato dinhi sa parish, and nakaingon ko nga murag nindot siguro mao ni ako ang i-focus kaning form ato ang reflection. Unsa man ay unang gisulti sa unang pagbasa, nagisgot diri ang Ginoo nga giingnan niya sa Jeremias nga adto dito katong tighimo o kanang mga pots, no, kanang tighimo mga kaang. Yan gisultian sa dito nga tan-awa obserbahe giunsa paghimo sa kanang pattern, no nya dito nakita nga kana ganing kung tarungon niya una na clay nga way porma nya uman hinahinay mapurma nga hantod nga magamit na siya, pwedeng butangan o kanang mga inununan unsa pa na diha butang o kanang tubig or kanang mga tanom inana, no, sa mga pots lagi. So depende na sa unsay imagination sa pattern sa naghulma. Pero mao lagi na kanang ang point sana is kitang tanan mga kaigsuonan ko, we are being formed. Gihulma gyud ta. And of course ang gusto nga output
sa ato ang pagka-form nato nga ang gusto sa mahitabo sa Ginoo kanang nindot jud magamit yun na pulos dili pwede nga kanang mabuak lang nya ilabay ra inana ba nara ilapan lang dito no dili no bisan gani kanang decoration na siya nindot siya nga decoration nga kanang pat so mao na siya ang gusto na kong fokusan kay kanang ang amo magong nisgutan gud no nga diri sa kanang before nagsugod ang misa nga ang mga kabatan-unan diri sa atong parokya ato ginang gipaningkamutan nga ma-form sila atong gipaningkamutan nga ma-prepare sila kung unsa ang tinun-anay nga kinabuhi nga dili lang sila kaning ilahang time nga sila batan-on ma-wasted kun dili kay kadiyot ra man kay ni siyang panahon sa pagkabatan-on i-prepare sila nga hindi kaadto na sila sa ilang adulthood dili ingon nga sayo na lang kundi makaingon na sila nga kayahon namo makaya namo and of course dili pasabot nga nahuman ang formation padayon pa na siya mao bitaw na hantod sa ato ang kamatayon kinahanglan gyapon og formation no and waon ako ang point karon mga kaigsunan ko nga kitang tanan nanginahanglan ta og formation dili lang ta nga moingon nga tiguwang nako ko anak ko kanang hapit na kumatay nani na maayo na kay ko sa tanan kay bawo nako sa anak kay na form na jud ko dili no until we die nanginahanglan pa ta sa formation how much more kung kita batan-on pa ta and how much more karon sa ato ang sitwasyon no usahay lagi sa ato ang mga kaigsuunan ko kanyatong sitwasyon makaingon ta ba nga lisuraan ni oy no pero kay balo bata nga dara sa kanang kalisdanan diya na to makakita og unsa ang solusyon no mura na siya og kanang mag-study ka og math mag-study ka og kanang more or less science manana na ay mga problema so kung naay problema unsaon man pag-solve kung sa math lang daan no kay murag hilig ko gamay ani no kanang makita nimo nga uy unsa mong pagpangitaan ni siyang XYZ whatever unsa na diha or kani sila nga mga kuan nga theory diha unsaon na pagkuan makita nimo nga la dili ra ni usa ka approach napagoy mga pipila ka mga solutions no so mao na diha mga kaigsuunan ko nga kaning sitwasyon nato karon it should not stop us from forming ourselves from improving sa ato ang kinabuhi usahay lisod kaysa nga tanan kay labi na nga makalitan ta no wa magyud usa sa ato asigo karon dinhi nga wa makalitan no mingon ko bisan ng parokya nga hantod karon kalitan hantod karon makaingon ta hantod karon unsa kani unsa na kana no wa magitaw katong pag-ingon nga close dayon immediate jud tanan dili lang ang parokya tanan nato mga kaigsuunan ko naapektuhan pero it doesn't mean nga muhunong nata sa pag-grow muhunong nata sa pag-improve sa atong kaugalingon muhunong nata sa ato ang formation kani pa lang atong gibuhat karon sa atong santos nga misa nga naminaw ta sa word of God sa mga wali and whatever mga ato pang nadunggan part na sa atong formation whatever mga balita usahay bati usahay nindot basta how we get it giunsa nato na pagbutang sa ato ang plato nga giunsa ta na pagkaon giunsa nato na pag-analyze giunsa ta na pagkuan then diha na makita kung giunsa nato pag-form ang ato ang kaugalingon ang uban maglisod mao na manginahanglan sila og tabang bisan gani ang uban kinahanglan og kanang mental health kay mental health nila nga murag na disturb jud sila no kay abrupt kay sa nga tanan labi na og karon puro na lang nakasabalay nya wala nakakibaw no sa pay other alternatives so mentally kinahanglan ka og tabang then way problema mangayo ta og tabang so naiuban na nga dili na kinahanglan og kanang other persons mutabang kay nakibalo naman sila pero it doesn't mean nga kanang di na pud ka makatabang sa uban pwede ka mutabang kay para mas ma-enrich pag yun ka mas makatabang pa jud ka sa uban so mao na mga kaigsunan ko no nga ato ang tan-awon karon kay ngatong Ginoo lagi kept on forming us
Di sa ganahan nga muunong ta sa pag-usab, pagbag-o sa atong kaugalingon, sa pagkat-on ug unsa may angay na itong mga kat-onon. So mao na ato ang pangutan-on sa atong kaugalingon, mga kaigsuonan ko, nga kani nga sitwasyon karon, unsa mga bag-o nga skills atong na-acquire. No, kung wala gani tayo na-acquire, it's not too late pa. Kung maghisgot lang ta og skills, ha, dili pa di ay too late. Kay ano man, kay upa man ta mahuman. No, mag-ingon-ingon na nga, nag-GCQ na, GCQ. No, kibaw ba ka? Kibaw ba ta? No, kuha ko masayop sa kung nabasa nga balita. No, naiusa ka ang Manila nga nag-GCQ na sila. Naiusa ka hospital dito sa Metro Manila karon, ipasarado kay grabe na kayo ang ilang cases sa COVID. Kibaw ba ta nga nahingon ta nga ang Vietnam nga walay kaso na sa COVID for how many months? Karon ilang gisirado tong usa ka lugar nila. Kay para dili maka-transfer, dili makaikyas ang mga tao dito, kay para makontrol nila ang COVID. Kay basad ta sa Hong Kong karon, ang ilang mga hospitals fully na sila, fully loaded na. So buoton naon mingon ta nga murag okay na to sila, dili pa di ay, no? So kay mao lagi na lagi, di ta mo kumpiyansa. Di ta moingon nga okay na ta, maayo na kay ta sa ngatanan, na form na ta. No, dili makakaigsuonan ko. So mao na siya nga, mao na akong hagit kanaton tanan, mga kaigsuonan ko. Kung karon panahon na wa tay nakatunan, no, wala ta mo depend sa tuang pagtuo sa atong Ginoo, then basin na ay nahitabo nga kinahanglan natong mga itagtabang sa uban. Kay lagi saan na nga pamaagi, matabangan ta nga ma-form ta, mo-improve ta, especially at this moment of crisis. Pagampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios ug mulaom kita kaniya sa dakong pagpaubos, mutuaw kita. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang binunyagan sa tibuok kalibutan, nga magmasaligon siya sa Dios sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong nasud nga Pilipinhon, nga musali kita sa atong magbubuhat, ug mudangop kita kaniya nga masaligon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Ngang mga masakiton nga nataptapan nining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Ngang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanila nga mihalina nga makadangat na sila sa bangkete sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, o higugmaon namo ang tanang tao sama sa imong paghigugma kanila. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron ng ako ang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Dios ng mahan, makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining among mga halad, nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa balig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog mangluhod. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngayo lalang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Siya mo balik
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga maingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni si Palma mga arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, ban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios sa katong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo.
Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ngay kalawatan mo. Ginoo dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan, sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against the COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that to guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. O manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.